Magunsa makainig kadako. Di na mo tubo si Maria, ma'am. Ma'am, ako ma'am, magmadri ko. Nge, kabalo na miya na Maria, nga mang madre ka. Ano do pa, Wex? Hadlok na siya, hadokin di ay. Magmadri ko. Bagong Bayan, Maria. Present, ma'am. Dalugdog, Clear. Absent, ma'am. Ana yung lula ka ganina. Kisakitan magkian, Maria. Dapya, Biti. Present, ma'am. Dudong Pawix Jr. Present, ma'am. Tanan, Lucio. Present, ma'am. Mga bata, hapit na maday ang atong closing, no? Hapit na dun, ma'am. Wala Bakasyon gyud na klase, ma'am. Ya, bakasyon na po. Masige na po tagdulaan eh. Karon, tanan ko unsa mang kurso inyong kwaon, inig college ninyo. Ma'am, magmaestra ko, ma'am. Parehas nimo kay idol kay Taka. Ito ko, ma'am. Ako kay magpulis. Ako kay ma'am. Mag-indi na si Maria, ma'am. Unsa nang hindi? Maayo mga bata kay nakapili na mo kurso. Maria, unsa din ang MD? Ma'am, si Dudong Pawix man wala. Dudong Pawix. Unsa nang hindi? MD Maria? Oh. Minyo dayon ba? Dudong Pawik, stand up. Nganong gusto maka magpulis? Bantog ra di ay nga magpulis si Dudong Pawix kay mura magpito iyang ilong. Kauna-uro ni si Maria, mura bagang ilong, dili kamatis. Kamatis daw yung ilo. Hindi taon. Yung ilang mo rin. Mauna magpulis ko, ma'am. Ay to serve and protect our community. Galing na English man. Sige, ikaw, Biti, stand up. Ma'am, magmaestra ko ma'am kay gusto na ko tudluan ang kabatan-una nga pareha na ako. Ug ganahan po ko magtudlo-tudlo ma'am. Maayo, Biti. Lucio, stand up. Ma'am, ganahan kay ko magpiloto. Kay kusog kay ko mukat-kat. Ngayon, unsa daw na si Lucio? Piloto niya human mo katkat. Basig mo sakay og eroplano. Aside sa hilig ka mo kat-kat, Lucio, nganong gusto man jud kang magpiloto? Kay gusto na ako, ma'am, ang manakay sa eroplano, dalo na ko na sila sa ilang padulngan nga sila. Yawa oy. Very good, Lucio. Unya, ikaw, Maria, magunsa makainig kadako. Di na mo tubo si Maria, ma'am. Ma'am, ako ma'am, magmadri ko. Nge, kabalo na miya na Maria, nga mang madre ka. Ano do pa, Wex? Hadlok na siya, hadokin di ay. Basta kay magmadri ko. Halipay ko ninyo mga bata, nga nanada mo napili nga mga kurso. Hinaot makabot ninyo ang inyong mga pangandoy sa kinabuhi. Pero si Maria, ma'am, hadlok din siya, hadokin. Ma'am, bagting na ma'am.